Maningkamot ta at dunay panahon sa pagbasa, pagpamalandong, pagampo sa pulong sa Dios. Ug ang pinakadakong hagit, dili lang tana nga makabasa ta, makapamalandong ta, ang pinakaimportante nga hagit, kita ato kining i-apply diha sa atong kinabuhi. Nga kining atong nakatunan nga mga pagtulunan diha sa kasulatan, atong mapuy-an sa atong kinabuhi. Ug si Maria nga atong patron, siya ang sumbanan sa kinabuhing dinasig sa pulong sa Dios. So kung mayong tagsumbanan, siya ang nahimo natong modelo, atong sundogon ang iyahang kinabuhi. Sumbanan tungod kay siya nagpakita kanato unsa ang tinuod nga pagka sumusunod sa Ginoo. Kakita maminaw sa pulong sa Dios, mupuyo sa kinabuhi, sumala sa pagtulunan sa Dios nga gihatag niya kanato. Ug ang atong kinabuhi mahimong dinasig sa pulong sa Dios. Pasabot ang atong mga desisyon, mga plano sa kinabuhi, atong inampuan ug atong ipasibo sa kabubuton sa Dios. Sabi ninyo, dili enough nga makabasa tas Bible. Kay base ng atong hunahuna, basta lang ta makabasa. Pero dili taman diha ang ato ang misyon. Ang pagkat-on nato sa ato ang pagtuo, ang importante makita sa pinuhatan. Ug si Maria nga atong patron, mao ang sumbanan sa kinabuhing dinasig sa pulong sa Dios. Hinaut untana ang maglamdag sa atong kinabuhi, mao ang kahayag na atong makatunan diha sa mga pulong sa Dios. Ug sama sa atong nadungog nga ebanghelyo, matud pa, sila nga naa sa kangitngit, ang nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kung kita nagkinabuhing dautan, o kung kita maningkamot, mubasa sa kasulatan, mabag-og yun ang atong kinabuhi. Kita mahayagan. Kung kita nagpuyo sa kangitngit, kung kita maningkamot, mubasa, mamalandong, magampo sa pulong sa Dios, makakita yun tagdakong kahayag. Mabag-o ang atong kinabuhi.